Ginoong Dios nga labing gamhanan. Ang among gininhawa gikan sa pagsugod ni ini hangtod matapos ni ikaw maoy nagbuot. Ikaw maoy naghatag. Ikaw ang tag-iya sa tanan Ginoo. Karon ning kabuntagon o Dios, mangayo kami og kapasayloan sa among mga sala diha sa among kasing-kasing, huna-huna mga buhat namo og mga pagpanulti. And padayon gihapon namo nga pangayoon ang pagtubo diha nimo Ginoo. Wala sa yuta, sa matang sa yuta ang paagis pagtubo sa liso. But ang liso na ani-ini ang kinaiyang nga motubo gayod. Busa Lord, nagaampo ako nga ang imong mga pulong matanom nis mga kasing-kasing og motubo gayod ni. Maghatag ni og kausaban sa among panghuna-huna, sa among mga desisyon, ug himo ang among pagkinabuhi, makapahimuot, makapalipay kanimo sa paagi nga kami, O Lord, kinabuhi kung unsay imong kabubuton. Salamat Lord sa tanan nga niya Ginoo og mga pamilya namo nga imong giampingan, kanimo ang tanan among gitugyan og pasalamatan ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Magapanglingkod ang tanan. So, sige, pahiluna mga igsuon, pangita o kanang makapahiluna ta. Magpasalamat ko sa Ginoo sa tibok semana kay wala jud ko'y trabaho rong semana. Sige ra ko katulog nga igsuon. Unya mo mata ra kog maghatod sa bata sa eskwelahan. Dayon pauli nga na din paulay na pod. And then mao ra ginay nahitabo gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes. Nya kagahapon na may kagayunan na may gisaad. Nagpromise man ko sa akong asawa dugay na kaayo unya kagahapon balibad pa jud siya ko nga arong mahuman na tanan dapat jud na mahuman ning akong promise. So ako siyang gilakaw kagahapon. Ang lakaw mi. Unya nagpasalamat ko mga igsoon sa tibok semana nga naay kapahulayan dayon. Napoy protection ni Lord sa pagpadong sa eskwelahan kay kana manggong mabuntag murag magpatentero bitaw aning lapas mangga sa magkuan ba tungod sa ng traffic dagan kayo so moto nga naabot ra pod maabot ra sa eskwelahan makauli ra pod nga safety ra pod mga igsoon mo punay akong gipasalamatan sa Ginoo. Then again magpasalamat ko sa Ginoo nga naabot ko og Korea o niya nauli ra pod ko nga safety dagan kay kog na realize nakatunan. Unya magpasalamat po ko sa Ginoo mga igsoon nga ang ako ang mga igsoon po dito sa Negros, mga answered prayer ba? Sige kog ingon nila nga maunang i-PM ra nako kay og atos GC namo. Yeah. So i-PM nako ang kada usa unya na sila mga pag-ampo ila ihatag nila ang ilang prayer request. Sige ra jud nako nang giampo grasya sa Ginoo kanang gitubag ra gyud pod ang pag-ampo. Pasalamat gyapon ko sa ingnan ako nga suod ra gyapon kayo mga paryente bisag distansya na ba. Si iyang pangalan si John Sally. John Sally unya naa siya sa kanang BFP nagtrabaho. Taas-taas na pod siguro siya og posisyon dito pero ang problema niya nagkahurot ang iyahang panglantaw. Unya dindiin na to sila pero wala man sila tambal. Walay tambal kay mga sana ang cell sa iyang mata ay nagkapatay nga na. So nagkagamay ang iyang panglantaw. Pero grasya sa Ginoo kaya nga akong giampo, Lord, bahala na lang og dili na lang gyud mahibalik sa normal ang panglantaw niya basta kay dili ra mawala. And grasya sa Ginoo mga igsoon hangtod karon na usahay katawan sa siya mga kauban kay nabi taw responde. Inig-ana niya kay di pa kaayo dayon siya makarealize, makakita ba? Kay gamay ra gud kay iyahang makita. So, mo nang sige siya kabangga-bangga. Dapat ba magdali. So, mo nang salamat ko sa Ginoo nga ang mga pag-ampo nag-sustain na gyud. Nya nagpasalamat po ko sa Ginoo kay naa-joy ni send og usa ka prayer request. Usa ra jud sa kadagan nga akong gi-invite. Sende ko ninyo og prayer request. Usa ra joy nag-send. Sa mga papa, ang prayer namo sa Martes din ko, assignment. Karong si manaha tagay ko sa inyong prayer request. Wa joy naabot. Nalagi usa.
Nay usa. Sigurado na ng usa. So, tagay na po ko ninyo prayer request para sunod semana aron na ako iampo mga igsoon. I-PM ra ayaw sa GC. No? Ampo ba? So, dapat man na mga pag-ampo gyud. So, muna ang kanang sa ako nga kaso sa mga pagkinabuhi nako, pagpangalagad sa Dios, magkadiin ko, mangwali, magunsa. And then sa ako pod nga family, ang pabor ra gyud og ang grasya sa Ginoo maoy nag-sustain ba nga grabe jud kayo ang pag-atiman gyud sa Ginoo mo nang mapasalamaton gyud kayo ko diha sa Ginoo. So karon ang matuta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mga igsoon, ni aka pero ang imong pagtuo wala na. Sulti ko na nang nasa imong tapad. Isulti to. Na base ni aka unya imong pagtuo wala na. Sige daw, sulti ko ng otro, inang ni aka pero imong pagtuo wala na. So, twist na ha, baliktad na. Pero pasidaan gyapon na. Ngano man tungod kay dili tanang tao na abot og church nagtuo gayod sa Ginoo nga Lord ikaw gyud bahala sa ako ikaw jud no manang ni aka nya imong pagtuo wala na. So atong moadto ta sa before ta moadto sa text nga atong gibasa mga igsoon, atong pamalandungan ang mga pulong sa Ginoo, sitwasyon o panghitabo diha sa panahon ni Hesukristo kauban ang mga disciples. Naa sa Lucas 8 versikulo 22 hangtod sa 25. Lucas kapitulo 8 versikulo 22 hangtod sa 25. Okay, naa na dire. Ingon diha, verse 22. Usa ka adlaw ni ana misakay si Jesus sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an og miingon siya kanila, manabok kita sa lanaw. So nagisgot ni kabahin sa kanang Galilee mga igsoon nga lawa, no? Busa migikan sila 23. Samtang naglawig sila, nakatulog si Jesus. Samtang nagpanaw sila, padong sa pikas daplin, nakatulog si Jesus. Ngano gani ne? Because si Jesus, tao siya, nagkatawang tao siya. Naa siya sa lawas, nga kapuyon, bati o kakapoy. Unya, mihuros ang usa ka kusog nga unos, og nasudlag tubig ang sakayan, busa na miligro sila pag-ayo. 24. Unya nanuol ang mga tinun-an kang Jesus og ilang gipukaw nga nag-ingon, magtutudlo, hapit na kita malunod. So ilang gipukaw ang Ginoo og ingnan, magtutudlo, hapit na ta malunod. Mibangon si Jesus og gipahunong niya ang kusog nga hangin og ang dagkong mga balod. Milurang kini og mibanos ang kalinaw. 25. Verse 25. Kitang tanan, basa verse 25. Og miingon siya sa mga tinunan, hain naman ang inyong pagtuo, ang inyong pagsalig. See? Kauban nila mismo ang Ginoo. Naa sila sa usa ka sakayan. Pero wala sila ipagsalig. Wala sila ipagtuo. Di ata karon dire gausa ta dire pareho ta gikanta, pareho ta gipaminaw. Ang mga tao karong adlaw naa sa simbahan pero dili tanang sulod naa sa sulod sa simbahan, naa ay pagtuo. Kay naa sila sa panagtigom, naa sila sa pagsimba pero wala na nila ang pagtuo. Wala na nila ang pagsalig. Apan natingala sila nalisang og naging nanay. Kinsa ba kining tawhana? Gipahunong niya ang hangin ug ang mga balod ug mihunong sila. Now, dirita ato ning isa-isahon mga igsoon. Ato ning lantawon sa atong tagsa-tagsan karon ka mga kinabuhi.
Kabalo mo kanus-an ni nahitabo, human sa daghan kayong milagro nga gipakita sa Ginoo siyang mga tinun-an. Usa siya miingong, oy, need tag pahulay. Need tag pahulay. Kung magsige ra tag pakiguban sa mga tao, di mahurot ning masakiton. Dili ta ka pahulay, kinahanglan tag pahulay. Tanang tao kinahanglag pahulay. And so niingon siya, mutabok kita sa pikas lanaw. Wala siya, ang Ginoo wala namasin. Naa siya'y gisaad nga mutabok sila, makatabok sila. Wala namasin ang Ginoo nga niingon siya, oy, basin dieg makatabok ta. Basin. But ang iyang giingon, mutabok ta sa pikas lanaw. No? So, ang Ginoo o ang mga tinun-an, kapoy kayo sila, kulang sila sa pahulay, usahay magkapasmo-pasmo sila, tungod sa kadaghang atimanon, sa kadaghang mga masakiton. And ingon ang Ginoo, mutabok kita sa pikas sa lanaw. So, muna'y unang gisulti sa atong Ginoo, aron nga sila na ay kapahulayan. And nakita na to mga igsoon nga sa usang kasakayan, nga sila nagsakay, kauban ang Ginoo, 12 katinunan, o si Ginoong Hesus 13 sila tanan. Nakita nato nganong niingon si Jesus, mutabok kita sa pikas sa lanaw, kay aron na ay pahulay. Gani, sa pagbiyahe pa, natulog na ang Ginoo, nakatulog na siya. Imagine ha, kakapoy yun. Kapoy kayo. And then, samtang nagbiyahe ni sila mga igsoon, ningon ang Bible nga, dunay dako kayo unos. Kining unos, mga igsoon, di ni ibalita sa Pag-asa, di ni siya makita sa satellite. Kalit lang ni siya, nga mag-abot na gani ang bugnaw kaayo, init nga dapit, mo create dayon ni siya unos, kuso-kuso nga kusog kayo nga hangin. Og maoy hinungdan, og kasagaran na ni naitabo, ni ining dapita. Kay naaman ni sa ubos, mag-abot man ni dito tanan. So, kasagaran na nang maitabo, nga doon na gyud na unos ning mao nga lake, kini nga lawa mga igsoon. Lawa, lake. Unsa na siya sa Bisaya? A lake, lawa. Suba? Di po suba. So, ningon ang Bible nga samtang nagpanaw sila, kalit nga miabot ang unos, may mga balod, og niingon ang Bible, nasudlan ang sakayan og tubig. Napa mo? Naminaw pa ta? So, ato na lang ni usa-usahon mga igsuon, arong masabtan na to kayo. Verse 22 sa ta. Verse 22. Balikan na to, verse 22 na ingon diyan. Now it came to pass on a certain day that he went into a ship with his disciples, and he said unto them, let us go over unto the other side of the lake. And they launched forth. Gikan sila. Sakay sila, gikan sila. Mutabok kita sa pikas lanaw. Unsa kanito yung purpose? Sila'y pahulay. Next verse. Ang verse 23, but as they sailed, he fell asleep. Nakatulog ang Ginoo. So, makita nato, butang nato ni sa usa ka senaryo mga igsoon. Silang tanan, nag-istoryahanay, bibo kay sila na malandong istorya silang 12 ka buok. Grabe kayo ito, no? Grabe kayo ito. Nabanaw itong patay. Unya, tuwa po'y grabe ito yung sakit. Nabibo sila. Nagtagdanay gyud sila, nag-inistoryahay gyud sila kayo, pero ang Ginoo na lang gyud wala lagi tagad. Kabalo ba mong daghang mga Kristiyano ning ana, busy kayo sa usag-usa. Busy kita sa atong panimalay, busy kita sa atong pamilya, busy kita sa usag-usa. Pero ang Ginoo ray tagdon ra nato panahon nga naay problema. Kanang nas imong tapad uyuga inang tagdon ra nimo ang Ginoo ug naa na tay problema. Kita tanan, sulti gyud inatagdon ra nimo ang Ginoo ug naa kay problema. Mao na pinaka-tinuod gayud mga igsoon. Tanawa ning itabuan Ningon ang Bible, si Lord nakatulog. Pagpakita nga siya tao. But sa laing bahin, pwede usab nga
Siya ray gipasagdan gyud siya. Wa ko'y nakigsulti niya. Orang uban mo ayaw na siya disturbo ah. Anong po ka, pastor, nga mag-ampo, kusog man kay kang mag-ampo. Basig natulog si Lord niya na disturbo na lang. No? Now, karon. Kalit sila nga naabtan aning unos. Na storm. Unya ningon dia and they were filled with water. Nasudlan ang ilang gisakyan og tubig. Now, dili ta makaingon mga igsoon nga ligon na kayo ko, dili na masudlag kabalaka niya akong kinabuhi, di na ako masudlag kaadlok, di na ako masudlan og problema, di na ako masudlan og mga negative nga mga butang, ligon na kayo ko des Ginoo, ayaw yung kag kumpiyansa. Ningon ang Bible nga sa pag-abot sa unos, nasudlan gayod ang sakayan. Nagkabalo mo kung unsay sulod nga naitabo mga igsoon? Ningon jeopardy sila. Namiligro. Muna'y jeopardy. Namiligro ang ilang kinabuhi. Sa usa ka sakayan, 13 sila kabuok. And sometimes sa usa ka pamilya or sa simbahan, dunay mga bagyo, dunay pagsulay nga moabot. Tayugon ta, masudlan tag kahadlok, masudlan tag kabalaka, masudlan tag pagduwa-duwa, masudlan na taana. And kabalo mo, tanawan ang sunod nga bersikulo. Nangahadlok silang tanan. Apan ang sunod nga bersikulo, nagingon. And they came to him. Ilang giadto sa Jesus and awoke him. Ilang gipukaw. Ginoo. Tulog-tulog ra ka diha. Hapit na ta malunod. Mga matay na taane. Ingon siya, Master, Master. Mga matay na ta. Laglag na ta. Patay na ta. And he arose. Nakabantay mo mga igsoon. Sa ato nga kinabuhi, mao dyan kasagaran. Pag nanay problema, pag nanay katalagman, ana nga time, ato ipakita nga nanginahanglan kita Ginoo. Pero kung naata sa kalinaw, sa atong panaw, sa kinabuhi, kauban ang atong mga minahal, walay pagsulay, walay problema, wala tay Ginoo. Di ta manawag o Ginoo. And ningon diha nga gipukaw nila siya unya girebuke. Ningon diha no? Gipukaw niya siya, nibangon siya unya girebuke nila. Girebuke ni Ginoong Hesus ang bagyo. Ang balod, ang hangin. But unsay word diha nga nagbalik mga igsoon kanang master. Bantayan ninyo na, basta nagani mo balik, it means emergency na kaayo. Ingon sila, Ginoo, bangon na diya, Lord. Tabang in taon, Lord. So nibangon siya, o niya, he rebuked the wind and the raging of the water, and they ceased, and there was a calm. Girebuke sa Ginoo, hunong na. Nihunong ang bagyo, hunong ang balod, o niya, dihay ni abot nga dako kayong kalinaw. Kabalo mong blessing ning bagyo, kabalo mong kining mga balod, kining mga pagsulay panalangin Ngano man, dili sila, doon ay mga tao nga lantawon mo kayo, grabe gini siya ka-faithful, grabe gini siya ka-matinudanon, grabe gini ka maalagaron, grabe gini siya ka pagka-Kristohanon, pero sa diyang naigo nagbadlod, naigo nagbagyo, naigo nagpagsulay, dito pa nasakpan nga naa siya diya nagasimba, pero wala siya pagtuos Ginoo. And pwede ning naa ka dinhi, pero ang atong pagsalig di ay galupad. Ang atong pagsalig naa sa kwarta, ang atong pagsalig naa sa tao, ang atong pagsalig naa sa kahimtang sa panahon, walay bagyo ron, init kaayo, unya ra ko mangahoy og nanay bagyo. Unya ra ko magtigom og tubig kung nay bagyo.
Ginalisudan kayo. Munang panalangin ng pagsulay. Kay sila maoy mo sugilon, nga ikaw, wala na kay pagtuo, naara ka sa church. Ikaw wala na kay pagsalig, pero naara ka sa church. Tawo ni siya nga naay relihiyon, pero way Ginoo. Tawo ni siya nga naay relasyon, naay relihiyon, pero walay relasyon sa Dios. Ug daghan kaayo ingani ang atong mga problema. Dili ko mayon akura kita naataani mga problema mga igsoon. Munang usahay pag naigo tag katalagman blessing kayo kay kana nga time na aday tay Ginoo. Diya pa nato ma-realize uy naaram day ka diha Lord. Wa man day kanako natagad Lord. Naapa mo? So muna nga imong makita dire nga naa sila pero wala sila ipagtuo. Imagine ha, visible, makita nila ang Ginoo sa ilang mga mata. Nakauban jud nila, nakakita sila og milagro. Pag abot sa unos, kalimtan nila ang tanang nabuhat sa Ginoo. Nga naman, nahadlok na dayon sila. Ano oras ko na? Nya kabalo mo mga igsoon, pagpukaon las Ginoo ni bangon siya. Di pareha nang nasimong tapad nga pukawon, patulog-tulog yun. Gahi kayong pukawan, di ba? O kamo mga ginikanan, mga inahan o mga amahan, kabantay mo na inyong mga anak, inyong pukawon. Gahi kayong pukawon, kay nga naman wa na natulog, gapatulog-tulog ra. Gahi kayong pukawon. Munang lami pukawon og ininitubig. O kanang usa ka pitsil nga tubig nga gihumulan og ice. Muna imong ibubo, bangon na ditso. Ayaw na ninyong buhatan na unsa demo. Basta gahi yung gayong pukawon nga patulog-tulog. Hello? Na same thing na sa atong pagkakristohanon, dili ta tulog. Kabalog yun ta. Pero kung sultian ta, pabungol-bungol. Hello? Pero dili nga na ang atong Ginoo. Sa diyang ilang gisangpit, immediately, nibangon ang Ginoo. Nibangon ang Ginoo. Gibadlong niya ang balod, gibadlong niya ang hangin. Mibanos dayon ang kalinaw. Nakitang tanan, ang atong mga pamilya, gibalod pag-ayo karon, gibagyo ta sa kalisdanan, sa balatian, problema, kawaladon, pagsulay, giukay ta og ayo, gilamba-lamba gyud ta og ayo, mga igsoon, gitayo gyud ta og taman. Usa lang kabadlong ang himuos Ginoo diretso kahuman ng problema ha. Pero kung nakita sa Ginoo lamia po kang uyogon kay maura po ni tayo makigsulti ka nako, maura po ni tayo mo ampo ka, maura po ni tayo puduol ka kayo nako. Dili na lang nako undangon ning pag-uyog. Di ba my love? Na ako my love dire. Para po ni namo. Para na mo ning minsaya. Sa dihang nalinaw na pag-ayo, unsay gipangita sa Ginoo. Kung sila nga mga disciple nangita og kasiguruhan, kaluwasan kay harong dili na ta mga lunod ani, asa man ta ani. Sa diyang gibadlong na ni Lord ang hangin, ang balod, og milinaw na unsay gipangita sa Ginoo. Asa inyong imagine kauban nila ang Ginoo. Pagbangon sa Ginoo, gibadlong niya ang balod, wala siya na yung asa inyong kwarta. Na inyong gipasigarbong dato kayo mo. Asa imong kaalam. Kinabrightan maka sa tanan. Lina lang. Masyado ka ng malakas. Wala na ingo si Lord. Asa ning grabe kayo ni mong talent? Dire! Labas! Kabalo mo kung sige pangita ni Lord nila? Asa inyong pagsalig. Now, therefore, bisag naa pa nimo ang tanan, imong pagsalig sa Ginoo, imong relasyon sa Ginoo, wala na ay hinungdan. Mura na lang tag nanakop sa hangin.
Ug dili lang ni nahitabo mga igsuon sa kapanahonan sa mga disciple, kundili kanunay ning nahitabo. Mga tao nga dasig kay des Ginoo pag-abot sa bagyo nga backslide. Mga tao nga mga lagad yun ko, mga campers ba? Kabalo mo paghuman sa camp, grabing revival yun. Ang uban yun, langit naging ko, mudong naging kong langit. Nadagan kayong nag-promise, mo dyan na akong buhaton, mo na dyan na, as kasi manara talawan, natapula na po. Grabe no? Nga, sa panahon ra nga, smooth ra ang tanang paagi, malinawon ra ang tanang paagi. Nakabalo ka mga igsoon ng mga tao, hilig mangandam. Kung mabalik pa ni sa atong kapanahonan, ga-life jacket na ta before nigikan. Nga naman, in kasog di tatabangan ni Lord. Nga na, magduwa-duwa ba? In case, ugulay tabang sa Ginoo niya may life jacket, mulo, taurata. Naon sa day mo? Kaya mangandam ning tao. Pero kabalo ka, ang bagyo, ang pagsulay, ang problema, mukalit og abot sa panahong wa ka nakaandam. Muna ningon ang Bible, pangandam. Kay sa panahon nga mo kumpiyansa ta, boom, igo na ka. Ingon pa tos Ilonggo, nga di Ilonggo, antes ka pa maglikay kung kaigi ka na. Buyong-buyong na, lingin ang pamatsyag ko. Sabot mong lingin? Labad ba, ulo? Lingin ang pamatsyag kong ulo ko. Naay gipangita ang Ginoo sa iyang pagbangon. Naay gipangita ang Ginoo, asa man to. Asa kadaghan sa akong milagrong gihimo, nawala man. Asa, diin mang yun ha? Naay gipangita ang Ginoo. Kanang daghan na kay kag na witness ngayang gibuhat, pero gikalimtan ra nimo tanan, naay gipangita si Lord. Ang iyang ipangita, mga igsoon, ang atong pagtuo. Ang atong pagsalig, asa na ang atong pagsalig, mga igsoon? Usahay mo salig na tas atong kaugalingong abilidad, kaya na ko na kamao kung mo diskarte. Usahay mo salig na ta sa atong salapi, magkinaon sa buhiara na dok. Basta dagang kay kagkwarta. Diba? Buwata ang tanandok, pabuhi lang gining akong papa. Iba naghana kong kwarta. Arang naghana kwarta. Nya salig sa tao. Kabalo mo nga nung sige tagka-problema? Kabalo mo nga nung sige gid kang nagka-problema? Kaya mo salig mo kong tao. Bihain mo to imong piso. Mahalin ra ba nag-400,000 amila? Problema na yun. Hala, anong nahisgutan man na ako? Diin man ko, ana. Ay sa, maguna-una sa ta. Yung mga na dayon na, kanang imong 2,000, i-invest na dire, maglingkod ra ka tulok adlaw, 6,000 na, dali na. Tistingan. Wala may kumos mo suway. Testing na dayon. After 3 days, 6,000 yung tinura dire. Lamian eh. Gibaligya na tong titulo. Titulo, gibaligya na yun ang yuta, gibaligya na yun ang sakyanan, gibaligya ang motor, gihurot og invest, nayabo. Dagan-dagan na dahil nito, mabalik na ito po. Di na, mabalik. Ay, sige, jama, di ha? Kadali kayo mo salig, mga girls. Dali kayo. Ayaw, sagad dyan huwag mong subukan. Dali kayo mo. Pag mo ingon ang na-inlove ko ni mo, nga nung na-inlove, magkanang kung nga gani ka na-inlove sa Ginoo. Murag. Problema na. Maanyong hasayo na. So, ingon ang Ginoo, asa ang inyong pagtuo. Sige, kanang nasa imong tapat, tanawa ginang mata, tanawa ba? Inang asa mang gyud ang imong pagtuo. Tinuod lagi kang gatuo. Oy,
Kay ang tanang relihiyon sa kalibutan, ikaw mo'y tag-iya. Kini naman mga relihiyon, magsik-away-away, pero ilang pagkinabuhi, wala na mao. Ito pa'y mga batasan nga, demonyo mo'y nalipay. Magsige away-away, halang daghana na kayo, 5,000 ka relihiyon, ikaw na tag-iya. Wow! Guinness World of Record. Pero ang pagkinabuhi, wag yun na insaktos, gitudlo ni Kristo. Napoy ubang mo relihiyon nga mayon, oy, si Jesus, amo ara, wa may apel. Amo ara. Kay kami rin yang gitukod, wa may apel. Exclusive ba? Ilahara ko no ang Ginoo, musugot mo anak. Na mga relihiyon nga mayon, ang Ginoo amo a. Nya imo pong tan-awan lang mga batasan. Ilahatod ang Ginoo pero demonyo po ning bisan tikod na ay sungay. So naay gipangita ang Ginoo. Mga estudyante busy na kayo sa pag-eskwela mo nang daghang rason pagbakasyon di gihapon. Busy gihapon. Kanus mo mga mayor mo, siguro mo ka busy ma-impeach. Okay na pong mga ginikanan na labi, yung trabaho, yun. Unya, nadato, nakatigom. Panuhot. Katigom mo panuhot. Yung mga mama, wala na time, mubasa sa pulong sa Diyos. Wala na time, kaya anong busy yun, busy. Maigo na kitag pagsulay, diha dyan nato ma-realize nga, need yun tag Ginoos kinabuhi. Napa mo? Namulili din ko sa mga young people ga pray sila, ini kumanlag prayer, Lord, salamat kayong ngay nag-ampo ron. Ako silang gidool at tong Friday, ko salamat kayo ninyong nag-ampo mo, need yun kayong pag-ampo. Nga naman, kasuway ka mga igsoon, iabot na ang mga bisita, unya mo pa imong ipang padaplin sa mga, kay galayog ning mga, kuan, sulay mo, sulod itong kusina. Galayog ng mga gamit niya. Pag abot sa bisita, usa pa ipanghapnig. Awa na. Walay pagpangandam. Ano man, busy ra kayo. Usay nga na tayo, nag-abot pagsulay, mo pa iampo. Every time ta nagbasa sa pulong sa Ginoo, unta, kay aron nga naatay mabasa mga pulong sa Ginoo, mga pagpasidaan, pagbadlong, pagtuldo, pagtulid, o mga saad. Kung kanusa ka na igog problema, usa pa ka mo ingon, Lord, nag-ingon ka sa imong saad. Asa ba to? Asa man to nga saad, Lord? Basta kayo na sa Bible, lingon ka. Daghang Kristyan, nga na. Ayaw patong na maligya og sabon kay kabalo sila nga kining sabuna glutathione unya ang ingredients ani pila ni ka gram kumpleto ang detalye. Pero kining Kristohanon pangutan-an asa din na makita sa Bible basta naa sa Bible pagbasag imo. Moy nga na ra. Nga tawa bitaw ta pero tinuod ta nga na ta. Kung kanus ani sugod ng bagyo, kung kanus ani dagko ng balod, kung kanus ana sudlag sa kayan, nasudlag kabalaka, nasudlag problema, nasudlag pagsulay, nasudlan og usa pa may og Lord, asa man, mao man ni sila oh. And that is why gipangita dahil Ginoo na gipangita ang Ginoo. And you know, nakakaroon dire, pero moingon si Lord, asa naman una nimong gugma na ako? Asa naman tong kaniadtong kalipay nimong magsimba na ako? Asa naman tong imong kadasig na ako nga kaniadtong grabe kay kamo ampo? Asa naman tong imong pagtuon ako? Lord, naara ko dire, nabitaw ka niya. Pero asa na mag-imong gugma? Asa na mag-imong pagsalig? Asa naman nag-imong pagtuo? Maayo na lang gani kay dihay bagyo ni abot kay kung wala mo dunggo na lang tas pikas lapyahan, pikas daplin. Nga atong una-una naara ta diha sa Ginoo pero sa tinud na lang wala na diha. Munang magpasalamat aning pagsulay. Next Sunday, pag-prepare na lang daan. Before minaog si Divine, before mo naog si Ara, gatindog na ka kay pag muingon na kisay magpasalamat, dagan dayon ko. Dagan na yun ka.
Ganang, wa na lingi-lingi. Pag, wa ni Ray magpasalamat. Ako na lang. Ako na lang. Kay balo na ka. Kapadong ka dire. Kabalo na dyan ka kung sa imong pasalamatan. Ang Diyos nag-atiman na to. Amen. So, gipukaw nilang Ginoo, Lord, tabang diha, Lord, mga matay na ta, mga lunod na ta. Imagine ning ilang mga huna-huna. Mga lunod o mga matay. Nya kauban nila ang Ginoo. Murag ikaw o ako, Christian ta, kauban na to si Lord, pero itong huna-huna. Kaya pildig yung ko aning balatianan ni. Pildig yung ko aning problemahan ni. Biktima yung ko aning nga pagsulay. Unsaon, naglanggi gayod. Na sila rason nga mahadlok mga igsoon. Nga naman, ang niabot nilang bagyo, lapaw sa ilang makaya. Sometimes, maabot ang pagsulay, lapaw sa atong makaya. Nga naman, nagpaila nga dili ikaw ang musulbad, ana, kundi ang Ginoo. Kisa may nipaundang aning bagyo og balod ang mga disciple. Kisa may nagpaundang aning nga balod. Kinsay nagpaundang aning nga bagyo mga igsoon, albularyo. Taka naman tagdagan-dagan oy. Sa kinsa na lay suwayan. Sa kinsa na basig siya. Wa man siya kaayaw basig kare mas gamahanan ni tara atuta. Wag yapon. Anto ta dito, Davao. Cebu, Argao. Sa may nasa Argao? Basig na yung mga gamhanan aning asa ni napita atong atuon. But sa Bible, walay laing gasulbad og mga problema bisan mga patay na gibanhaw. Ang Ginoo ra, amen. Nganong musalig man pud intawon kaniya divine. Sige si Gerald. Anong musalig mo po salig tas Ginoo mga igsoon. Munang magbasa tag Bible aron makabalog yun ta unsay gipangbuhat sa Ginoo. And therefore mo yung Lord, grabe ang imong gipangbuhat apo kay buhaton sa ako. Amen. Di ba nasultian na mo before ko nilupad sa Korea? Ingon ko sa Ginoo, Lord, pag makalupad gyud ang airplane, bot gipasabot way mahitabong dautan nako dito sa Korea og sa mga nahabilin. Nilupad man gyud ang airplane. Wa na, nagmalinawon ako. And kabalo mo mga igsuon, nga doon nagitawong, grabe yung mabalaka. Sakay silang airplane, lo, iniglanding ani, maputol ning pako ang kintahay ani ron. Wala mabali ning ligid ani, maplatan pa rin, may bulkitan aning panganod. Unya kay 6 hours pa man ang flight kanang 6 hours naguol yun siya, nabalakas siya, nisaka ang iyang blood sugar, nisaka ang iyang BP, ang blood pressure, na high blood siya, na-stress siya, galabad yung ulo, wa siya kapahulay, and then nilanding nga safety. And then nanggawas ang uban, duta kayo. But siya, nanggawas siya, hubog kayo siya, nga murag, pareho silang nilanding. Pareho silang niabot. Pero ang ilang experience, ang usa nahadlok na balaka, nag-uol ni blood, nag-high blood siya, na-diabetic siya taman. Pero ang usa, malinaw, nakapahulay, nga niabot, mga isan, video pa, gamay di pa. Gipicturan pagpako sa airplane. Nga, gipost sa Facebook. Ngadagan kayo ni comment, amping sa biyahe dol. Nga di ito last year pa nga video. Diha po ko nakarealize, hala, inig-upload na ko, butangan ako, late upload. Kaya dagan kayong muampo ni mo, Lord, amping is pastor. Na di ay, naabot na. Pagtanong mo niyong kinabuhi. Abot mo dito, malinawon. Pagbalik po mga igsoon, malinawon, yapon. Gahuna-huna na ko, we are now approaching to Panglao International Airport. Tao na din itong mga seatbelt, mga igsoon, prepare na. Pero layo pa di ay. Ano kaya mo yung landing? Puday pagsod sa grabe. Nakahana dyan ko.
Pero kabalo mo, tinuod gyud ay ang pinaka-safety nga transportation ang airplane gayud. Sakyanan, motor, sige, pangabangga, mabalita. Kaya mga airplane, imagine, pila ka milyon ang galupad sa usa ka bulan. Nya makabalita, ragpanagsa nga, Jijo Airline, nawad-an og break. Ni Dasmag, panagsa na kayo. Nya kita mga igsoon, tinuod gyud na. Mabot ang kahadlok o kabalaka, that means paampuon yun ka. Magtawag kas Ginoo, magpakitabang kas Ginoo. Ayaw ito kag pahiro-hiro. Kabalo ba mo ang kining pahiro-hiro? Bisag asa ni? Sa trabahoan ay magpahiro-hiro. Muna'y kasagarang madisgrasya. Sa duwa na magbasketball na magpahiro-hiro. Muna'y kasagarang simplang. Maligid, mabangga. Bisag asa nang naay magpahiro-hiro, mga igsoon. Mao dunay kasagaran dayo, mag-unas ka daot. No, karon sa Bible, mga igsoon, walay lain nga hero ang Ginoo ra gyud. Nanining kinabuhia, mga igsoon, di ka kayang luwason sa imong kwarta. Di ka kayang luwason sa imuhang mga higala. Bisan imong kaugalingon, di ka kalikay. Pero mga igsoon, kung mosalig kas Ginoo, panalipdan kaniya, proteksyonan kaniya. Mateo 6. Itong atong gibasa ganina. Sa verse 24, Matthew chapter 6, verse 24, dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios og sa salapi. Kabalo mo ang tanan mga igsuon sa yonra kung doon na kay kwarta. Pero sultian ka nako, dunay mga problema nga dili masulbad bisan pagdaghan kag kwarta. Kay kung dunay problema nga masulbad sa gidaghanon sa kwarta, dili unta mga mata itong mga dagkong dato. Munang dapat makasabutan ni ana mga igsoon sa verse 25 ningon, tungod niini sultian ko kamo ayaw kamo kabalaka kung unsa inyong kanon o imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Unsa daw? Ayaw kabalaka sa kanon o unsay atong isuot. Nay nagsuot og 1 million si Jinky Pacquiao. Pila to ka million to yan dress? 13 million. Ang dress niya mga igsoon 13 million. Arang mahala. Kanang imuha ukay-ukay. Ha? Aha? Unya pagsuot nimo sa imong dress nga ukay-ukay nangatol imong lawas? Di ka katulog? Kahayahay? Prihor man? Na wala pa na nagpasabot nga kung naamoy kaya, dili radyo ko, trapo radyo ako isuot. Kung naamoy kaya, nahala palit, dili na sala. Ingon ang Ecclesiastes, mag-enjoy ka sa imong gihaguan. Mag-enjoy ka sa imong. Mag-enjoy ka sa imong. Usbo na to, nag-enjoy ka sa imong. Nanawa ko na yung Bible, kay basig nag-ingon diyan, mag-enjoy mo sinaguan sa uban. Basta imong hinaguan, bahala na kung sa isulti na uban. Grabe gani sila, grabe rin, pahayahay, kanuna ni sila. Ngano? Ha? Nanghulam sila nimong ipahayahay? Naapa mo diha? Nakabalo mo mga igsoon? Ingon pa to sa vlogger, sige, reklamo nga kapoy sa trabaho, wala man gani kapuya ni mga libakira nga wala sweldo. So, ayaw ka mo kabalaka. Ingon siya, dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa sa pagkaon o ang lawas kaysa sa biste? Tinuod biya ni mga igsoon? Nangandoy ka magsuot kag maglibays-libays jud ka? Nadyo mga tao nga branded. Gikan na lang sa nail cutter. Levi's. Na ba Levi's nga nail cutter? Bahala na mo diya. Branded ginatanan niyang gamit. Branded yun. Levi's yun. Levi's red. Ako na ilhan. Wa ako kabalog unsa ng uban. Unya, nadyo mga tao nga ingon ana mga igsoon.
Nya what if mahalon kay kag biste no, mahalon kay na imong gisuot. Pero ang gisuotan nimo nga lawas kanseron. May pay magsuot og trapo, sir. Si Sir ari no. May pay magsuot og trapo unya. Ligon ba? Naa pa mo? Muna ningon ang Bible mas bililhon ang lawas kaysa sa biste. Unya ningon, mas bililhon ang kinabuhi kaysa sa pagkaon. What if naata ng pagkaon pero wala kay gana kahilamat yon? Di ba? Alas 11:59, padayon ta. Tanawa ang mga langgam. Na, di na. Di man nato na sila mapansin. Kini mga langgam dire sige pintek ni Gerald sa una. Bata pa Gerald? Gikas puro 4 mga anhi dire kay mamintek yung tiraduro nila ng mga langgam. Ako silang gina. Ayaw na gilabti kung dili nyo kanon. Na, karon mga igsoon ng mga langgam na diha sulod sa kusina. Mga tikling, gikan na ng mga sagbutan, musulod ng kusina, ng ilalom sa kuan. Butangan na pula mga mumho ng ilalom sa kuan, kaya ro makakaon sila. Na-close na kayo, siya sige kamay di, og langgam, kadakop siya langgam, kaya nagana kayo. Lingon ang Bible, tanawa ang mga langgam. Sige lang, tanaw sa mong tapat, nga no, murag langgam. 26, tanawa ang mga langgam. Wala sila magpugas. Wala sila nagmaksim. Wala sila nag-food panda. Wala ni sila naglinding. Wala ni nagdaro. Wala may mga habal-habal. Imong anak gani, dili mo trabaho, natulog, ras inyong kakaon gani. Palayasan na na. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga tuas langit. Grabe ni mga langgam, giatiman sa Ginoo. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa sa mga langgam? O nya, sa verse 27 ningon, kinsa man kaninyo makadugang sa gitason sa inyong kinabuhi, pinaagis pagkabalaka. So akong giingnan nga kung masulbad ning problema ha, tungod sa imong pagkabalaka, nahala ayaw katulog. Pag sige ra kabalaka, makasulbad magana. Anya, verse 28, dira. O nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste. Tanawa, giunsas mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago aron sila makabiste. Apan, sultihan ko kamo nga bisan gani si Solomon nga dato kayo, walay sapot nga sama katahom ni ining mga bulaka. Verse 30, kun gibistihan sa Ginoo sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw sunugon ra kamo pa kahay dili bistihan pagkagagmay sa inyong pagtuo. Kabalo mo mga igsoon murag negative ni ba? Pagkagagmay sa inyong pagtuo. Pero salamat na lang yun. Nga naigagmay nga pagtuo kaysa sa atong sa Lucas 8 nga gipangita gyud. Hain naman. Diri niyo pagkagagmay sa inyong pagtuo. And verse 31, ningon siya, busa. So human niya gipasabot, kabahin sa kinabuhi sa mga langgam, kabahin sa mga bulak, nag-conclude, naghatag og conclusion ang Ginoo pagpaligon, ningon siya, busa. Therefore, take no thought. Ay nagsigi ko na una, ayaw na kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Na akong balikon pasabot, kay bisan og balikon ni kapulo, daghan gapong wa kasabot. Dire tanaw tanan. Ngit-ngit kay suga. Di na nimo makit-an yang Kuya Mad be dire tanaw. Tanaw sa dire unya ra ta maghingot anay. Nade pastor nade ay. Pangutan-aw niya hinung magsimba. Asa nako? Tanawa ning mga langgam dire. Tanawa ang mga bulak, human ni Lord gipasabot nga tanawa sila giatiman labaw pagyud kamo. Pagkagagmay sa inyong pagtuo. Ningon na siya, therefore, human niya gi-explain, ningon siya, therefore. Busa, gipasabot niya. Busa, ayaw na kamog kabalaka, asa kamog kaunon, asa kamog ibiste. Kabalo ba mong tungod aning ato mga kabalaka mo ni hinungdan nga wana ta diha sa Ginoo kay ato ni silang pangitaon ning pagkaon o ibiste nato? O gahapon, tan-aw mi anang souvenir bitaw mga t-shirt.
tag 160 ra god napag yung 99. Ingon akong wife, kini oh nindot. Ganahan ka ni. Ingon ko daghan na kag sinina no. Ay labhunon pa gani diha. Basin daig nangandoy mog ministry, ingnar ako. Pastor, unsa may akong mabuhat para sa Ginoo? Ingnar ako, dali, isabon. Ngisi o. Onya, dira. Ingon siya, ayaw mo si kabalaka ni asag kanon o asag ibiste. Akong balik-balikon, bisan pagkapulo pa ning balik-balik. Kabalo mo, ang atong gikinahanglan, sigurado na nang dili makulang. Usbon ako. Unsa may atong gikinahanglan? Tubig. Wala mo, nakainom? Mas kasimana? Nakainom pa? Wala ko'y tubig, aning tubod. Inig ulan, imnon, gaya po na ito na. Ngagwa na gaya ulan. Sa luro ng i-recycle. Muna itong gikinahanglan. Sunod kaon, kinsa dire o sa kabulan na way kaon-kaon. Makak, tanawa ko na ba? Us kasi man, us kabaulan ba ng waikang kaon na ba? Ade ka mo to, oh. Timbangon ti karon. Kinsa man jud nato wala ni. Nya kinsa nato dire usa ka semana nang wala katulog. Nihigda ni mas gabi na alas 6 na sa buntag. Usa ka semana nang wala katulog, isa kamot ba? Wala. Kinsa nato dili na kalakaw pag mata nimo wa na kalakaw. Kay wa na kusog. Kinsa nato di na kadungog, duha ka dalunggan. Shh. Kinsa nato dili kakita, kinsa nato dili makasulti. Kana mga butanga mao nay atong gikinahanglan og wala na nagkulang. Kung mubarog ka diri sa tubangan, maghubo ka, murag mamiyong sila tanan. So, nakinahanglan ka og biste. So, muna imong gikinahanglan. Nakabalo ba mo mga igsuon nga ang tao makulangan sa iyang gikinahanglan kay iyang gukdon ang iyang ganahan. So, dapat makasabot kag unsa ang need, unsa ang want, unsa ang mas gikinahanglan o unsa tong imong ganahan. Kay si Lord nag-provide para sa imong gikinahanglan, imong gigasto para sa imong ganahan, so nakulangan nakakaron para sa imong gikinahanglan. Unsa tong gi-post? Kisa ga-post ato? Ang dato, mas mudato pag ina sila kay kung mugasto sila murag pobre. Pero ang pobre, manglon pa o gastohon kay arong inong naa. Kay mo gasto murag dato. Naa. Nay uban nga di jud kalakaw og dili gyud maggilak-gilak ning suot. Pero pug naa po na isuot po na ninyo kay magpailabi anang gipanalanginan mo sa Ginoo. Pag dugang baya na, naunsa day mo? Ay uban mayo sala nang magsuot kag mga mamahalin nga sa atong kanding sa inyong balay ditong gihukot tong lube mo ipasuot ninyo anang mga mamahalin. O, dira, ikaw lang may suot, ani nga kwintas, 120,000 ni ha, pag hinay si mong lakaw-lakaw, masabot na sa gunoy, wala na. Kaya di ko pwede mo suot, anak, kaya mo ingon tong uban nga, dato, hindi ko bayad utang. Napa mo? Kinsa na to, dire, mga igsuon, nga sakit kayo, imong liog, kung mulakaw ka, kaya wani mo na suot, imong necklace nga, tag 120,000. May dire, isang kamot. Kinsa na to dire nga imong alas 12 dili mo abot kay imong relo nga 1 million wa nimo nasuot. Kung mabuhi lang unta kang mapasalamaton sa Ginoo og unsa ray naa, muuswag pa ka og nahimo kang makatabang pa sa uban para sa kay mayaan sa Ginoo.
Nya sultian po muna ko, og tabangan po mo ayon po mo sigig sa panabi-tabi. Hello? Grabe kayo, uy, dito nakadawat. Di, ang mga tao gahugop nagpanong dito. Ang tao, naghuna-huna, ang taong tabangan ka, kinanginahanglan ka, nakakita, ang kinahanglan ka, nabugatan na hinuon na pressure, na hinuon ka, ba, naghana naman eh. Ano yung pailain? Kung wa na kay ganas kinabuhi, kaon niya tulog. Kaon niya tulog. Si Elijah, mga igsoon, kita siya daghan kay mga milagro, defeated niya, napildi niya ang 850 ka prophet ni Baal o ni Asera. And then, giingnan siyang ipapatay siya, nitaka siya, na-depress siya, ayo, unya, sige na lang siya gigda, kapoy na siya, unya, suicidal thoughts na siya, unya, sige na siya kampos, ginungan, nung ipakatao pa man ako, Lord, mamatay na lang unta ako, Lord. And then, niabot ang anghel, nagluto. And then, nikaon siya, humaniyag kaon, ningon ang anghel kaon. Kay layo pa ang biyahe, kaon siya niya natulog. Nagluto na po ang anghel, gipukaw na po siya, Elijah, bangon og kaon, kay layo pang biyahe. Bangon na po siya, kaon, o niya, tulog. Pag mata niya, uy, padayon! Excited ako, padayon ko. Usahay nga na. Na-depress na ka, pawala-wala, pagkaganag kaon, nasamot. Pastor, wak may pagkaon na. Problema yun na. Ay, kog labara. So, ingon siya, ayaw, kabala ka. Nadiyan na ta, therefore take no thought, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what? Withal shall be clothed. Unsa may akong kaunon, unsa may among mainom, unsa may among ibiste. Kana tanan, dili lagi na magkulang nimo. Ato ay mong silingan, di ba na gisulod og sako, naas kaban, gibotangag, daghang naptalina, arong dili, okon. Nga mga biste nga wala nagigamit, ingna, di na nimo na gamiton, ako'y laba. Di ka mong problema kung sa isuot. Hello? Muadto ka og mall, makapalit ka kung sa kabok sinina, 1,000, lakaw sa ukay-ukay, duha ka sako imong mapalit. 70% sale ron, adto taram. Lagi 70% lagi sale. Nya kay ang bulsa wa may 30%. Wa may sod ang bulsa. Adto ka dito. Lugi ra gyapon. Ingon siya labaw sa tanan. Ren ang conclusion siya 3. Tanawa ra ning ipabuhat ni Lord. Maora man eh. Maora jud ni. Kanang imong kabalaka kahadlok kon sa tara sa 33. Maura ni ang paagi sa kinabuhi. Moingon si Lord, daghana po kayo ng imuhang kagulan oy. Niara, maura ni 33. Dira, kaniray ikinabuhi. Kinira gyud. Tanawa na unsay gisulti ni Lord. Dire tanang mata, dire tanan. Therefore take 33 ta gaw. Ato na tas 33. 32. Sige, 32. Next na. Ingon siya. Katod ang pagkaon, mga gikabalakan, mga butang, kalibutanon. Siya, mauni ang gipangita kanunay sa mga dili magtotoo. Sa mga dili Kristohanon, magsigira sila kaguol sig kabalaka. Sa na po yung kanon. Galukdog ko sa kasakong bugas. Mahurot ni asa na po ka miglungagol. Wa pa kay kasugod og lungag. Magsigira na sila, hunag-hunag, ingana. Nakita mga Kristohanon na si Lord mag-provide. Ugma na po, si Lord mag-provide. O niya, for your heavenly Father, wala, na kay Papa sa langit. Di ba yang? Tanawa na si Ulino, may tawag mo na. Mga yung mati man, luto, apil lang, hapak. Kaya basta magpabadlong, basta magatiman, hapak, yun na. Apil lang, latos. Unsa pa kahayang. Unsa pa kaigsuunan ako? Kininggingon, our Father in heaven. Nakaning ato mga amahan, limitado ang ilang kusog, limitado ang ilang panahon, limitado ang ilang mahimo para sa tuang mga anak. Pero ang Dios nga amahan nga naa sa langit, mabuhat niya ang tanan para sa atua. So ningon siya, your Father in heaven knoweth that ye have need all of these things.
Laon sa gisulti, need. Ningon diha kay ang inyong amahan nga tuas langit na sayod unsay inyong gikinahanglan. Wala nag-ingon ang Bible nga ang inyong amahan nga tuas langit na sayod kung unsay inyong ganahan. Kay sometimes ang atong ganahan dili maoy tinuod nga gikinahanglan. Kabalo ba mong usahay ang ganahan sa tao mo'y nagdala hinuog kadaot niya. Tanawang next verse, ingon says next verse 33, kinira gyud maoy ikinabuhi. Seek ye first thy kingdom of God. Pangitaa, pagpailalom sa gingharian sa Dios, pagpasakop niya. Siya kay gingharian man ni ay hari. Kinsa ang hari? Ang Dios. So kinsa may magmando sa gingharian? Ang Dios. Ang tanang sakop sa gingharian mosunod sa hari nga mao ang Dios. So mao na pangitaa, pagpasakop diha. Sunod. And his righteousness. It means pag kinabuhi diha sa iyahang kabubuton. Maura dyan eh. And then next, tingnan siya, and all these things shall be added. And all these things shall be. Ang tanan, i-provide ready ay. Nakabalo mo mga igsoon, wadyo ko kaalakan siya, akon siya katigom-tigom, maram makaadto Korea. Gisulat ra nako sa papel niya, giampo nako kanunay, Lord, kung imong kabubuton, makaabot ko dito, Ginoo, makaabot ra jud ko dito. Nya imagine mga igsoon, dili mo ubos sa 400,000. Kung imong totalon tanan gyud for 2 weeks nga expenses, VIP pa jud, VIP. Kung nagbayad pa ko og hotel, ito total to tanan. Gi-provide ra gyud sa Ginoo tanan. Wa jud koy kwarta. Ang kabalo ka, dili man lisod. I mean, wala may kumo nga mangayo ka sa Ginoo. Ihatag niya or dili kung kabubuton niya, ihatag sa imo ha. Kaysa anang gukdon, gini mo kaayo, nga pag-abot sa unahan, napakyas pag Ginoon ka. Iampo ra na sa Ginoo. Pangayuara gyud sa Ginoo. Pangayuara gyud kanunay sa Ginoo mga igsuon. Now, kung naata dili man nato manalikayan ning kahadlok og kabalaka, kabalo mo unsay panambagon nga gihatag mga igsuon. Philippians chapter 4 verse 6 to 7. Philippians chapter 4 verses 6 to 7. Mao ni ang panambagon. Kay walay taong di mahadlok, walay taong di mabalaka, ug dunay taong di mahadlok, di mabalaka, di na natawo. Philippians chapter 4, verse 6 to 7, ingon diha, ayaw kamo kabalaka bisan unsa kundili pangayua sa Dios. Pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan. Ang inyong ganahan, manggod kanunay ng imong gigukod. Nya uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. Now, daga mga tao sig pangayos Ginoo, reklamador, dili mapasalamaton. Ngano mani. So verse 7, ang tanan nimong kabalaka itugyan sa Dios, pangayoon na nimos Ginoo ang imong gikinahanglan uban sa pagpasalamat. Unsay benepisyo na as verse 7? Unsay benepisyo? Wa pa ganin nimo nadawat imong gipangayo na nakay benefits. Unsang benefits? And the peace of God, ang kalinaw sa Dios, which passeth all understanding, nga lapaw sa maabot sa una-una sa tao. Imagine na ang kalinaw mga igsoon. Atong una-una ang kalinaw mauni nga di ko makulangan sa tanan akong gikinahanglan, nagpuyo kas malon kay balay, nindot kay imong sakyanan, bilyonaryo ka, naani mo tanan malinawon ka, maunay kalinaw nga imong giuna-una. Ang kalinaw nga gikan sa Dios labaw pa ana shall keep your heart and minds through Jesus Christ. Paminaw ha? Sa diya nga ang tanan imong kabalaka, imo rang iampo sa Ginoo pangayoon ang imong gikinahanglan. Unsay benepisyo? Ningon ang Bible, ug, verse 7, ug ang kalinaw sa Dios, nga lapaw sa panghuna-huna, sa pagsabot sa tao, manalipod sa imong kasing-kasing, diha kang Ginoong Hesukristo. Sige ka kaguol, kay walay nang umusta nimo. Walay nag-care sa imo ha. 1 Peter chapter 5, verse 7. 1 Peter chapter 5 verse 7. Cast all your cares to Him,
for He cares for you. Sa Biblia, sa Bisaya, sa Biblia, mga igsoon, ingo dia, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo. Tanawar ko ni. Asa itugyan? Ngadtos Ginoo. Kabalo ba mo? Nagkinahanglan tag masumbungan mo nang nakay friend. Sa diyang naan na nimo ang friend, tanan nimong mga issues kinabuhi, mga kaulawon, imong isumbong niya, imong isugilon niya. Amen? Nga naman, nisalig ka niya. Kabalo mo, mga anak, kung doon na may mga problema, bisag unsa pa na kaseryos, bisag kapakyasan pa na sa kinabuhi, ang pinaka angayan nimong suginlan ana sulod sa imong kinabuhi mga igsuon kanang mga tawhana. Ang pinakaangayan jud imong suginlan ang imong mama. Bisan pag hapakon ka na, sagpaon ka na, pero mao jud ay tinuod nga nag-atiman nimo ang imo jung mama. Muna suginli tanan. Kung anak ka nga honest, di magproblema imong ginikanan. No? Kamo pud ginikanan og suginlan mo, ayaw mo kasuko dayon. Mama, kabalo ka ma, na-crush jud ko ni Justin. Sabay ha! Eskwela ka! Nitugan ra ganin mo, sunod di na mo tugan. Na kani among aning story sa among wife sa among mga anak kay ako mabless jud pud ko sa kinabuhi sa akong wife nga giunsa niya ang mga bata. Grabe jud kaayo. Okay pag ako'y wala kaysa wala siya. Bisag sa eskwelahan, nag-abot, magkakos ng mga bata. Pero gusto niya ang mga bata ngayon ane. 3-year-old si Naya. Zanea ba? 3-year-old siya niya. Dito mi sa Tanhay. Kini siya inspiring kayo ni. Siya nga, kuan ba, para sa akwa. At mi sa Tanhay City, Negros Oriental, hapit mig Jollibee kay na ni hapon mi. Ya samtang na nga mi, si mami galingkod sa tubangan, ang galingkod ko aning side, ang bata dire sa kanang foam bitaw nga bangko sa Jollibee. Ya kana nga bata, bisag magsipo na, mag-ubo, maghilantan, di mo na mo inog tambal, magsige yun ang inog tubig. Sige, nagdumdum ng ref, inog tubig. Sige, inog tubig. Hinginom siya tubig. So, kuha may tubig. Among gipatong dito. Pagkuha niya sa tubig, dako kayong baso, punog tubig, 3-year-old pas naya, inom siya, inom. Pag hinahinay niya butang, nasabod ban sa gilid sa lamisa ang baso, natumba, nahuwad tanan, nagbasa na may tanan. Kabalo na siya, nga kasabaan siya. Wa panitingog yung mama, sugod nagluha yung mata. Kabalog yun siya, kasabaan yun ko ani. Naya, ingnan man bitaw ka nga paghinay, nga na. Ingana siya, gahinay man bitaw ko, awa akong hands, gamay kaayo. But pasabot nga careful na kayo siya, pero gamay man kayo sa gamot. Maunang nasabot lang yun. Kabalo mo bisa ko sa careful sa bata, masabot yun siya. Awa ako nga, no, baby pa ba ako, gamay ko kayo akong kamot. Bastang galantag ko niya, gahilak siya nga, gadipinsa siyang kagalingon nga. Gaamping lagi gugo niya, maura ginay maabot sa akong pag-amping. Kay gamay pa kay kong kamot, no, baby pa ba ako, awa o. Mo dyan tayo dili na mo, malimtan. Tawon pong bata. Kamaong mo nalipod siyang kagalingon. Balik na ta. Cast all your cares. Nabot ta na istoryahan. Gitugyan na to. Diya sa Ginoo. Lord, ikaw na'y bahala. Giyod. Pero napoy uban, mali. Kanang ningon dia itugyan as Ginoo tanan, magtulog na lang ko Lord, unya ang usa ka sa akong bugas ihagbong ras kusina. Napoy mga ingaanang maghuna-huna no? Sila dry mag-provide ane. Amen. Ambot gipasabot na kay gilihok, na kay gibuhat, maunay panalanginan sa Ginoo. Napa mo diha? Lord, hatagi kog daghang ani nga paliya, wa poy gitanom hagunoy ring nanobo. Lord, salamat Lord, kay ikaw ra gyud mag-provide og Ginoo. Walay gibuhat.
So hinaot makasabot gyud ta sa atong pagkakristohanon mga igsoon. Balik na ta sa pangutana, niya ka karon pero asa imong pagsalig. Musalig kag relihiyon? Imuha na ni tanan relihiyon. Gusto mo ani? Inyo na ni. Wa ko'y labot. At tumos Ginoo pagpasakop ayaw sa relihiyon. Tanang simbahan relihiyon, nanay papel aning kalibutan na. Atos Ginoo pasakop mo. Kamo nga niya karon? Musimba ta dire, simbahon nato ang Ginoo nga naghatag sa itong kinabuhi. Og sa paagi nga malipay siya, ang gisulti siya mga pulong maoy atong ikinabuhi. Ayan ang kabalaki na ubang butang. Nga naman, ingon siya, bisan mga langgam, giatiman ni Lord, tanan. And bisan ang mga balili, tubo sila mga igsoon. Kana nga mga hagunoy sa gawas, wala na nag-ampo. Pero tanawa, nanubo ra gyud sila. Wa na ningon, Lord, patubuha biya good me, Lord. Ayaw may ipahagbas in tawon. Tubo sila. Kita magmangga nga nagluhod-luhod. Lord, tagahay kog bunga. Wala, pero namunga sila. Ningon ang Bible, unsa pa kaha ikaw. Munang kinahanglan kayo nga matugyan sa Ginoo gyud na tanan mga igsoon. Hangtod dili na matugyan nimo tanan. Sa diha nga hapit na gyud naka tungod aning kusog kayong kaning turbulence mga igsuon, kapakapa og ayo ang airplane niya kalit og bulusok. Dayong ni balanse na po, dayong hangtod naguba na gyud ang and then mag-emergency landing na sila, di na sila moabot sa ilang destination, tawag sila asay pinakaduol nga tower nga airport kay adto na lang sila mosadsad. Wala sila nakitaan, ngita na lang sila dako kayo nga highway nga syudad. And then ang mga pulis naguna gihawanan ang mao nga highway mga igsuon kay adto mosadsad ang airplane. Nisadsad dito ang airplane, nagsigasiga mga igsuon, yung nihunong siya, nag-aso-aso, nang gawas ng tanan na usa ka bata dito. Nga ilang nabantayan ang bata, nag-seatbelt ra siya, lingaw ra gud siya. Gipangutana siya, manong wala man ka nahadlok, ingon siyang ang pilot akong papa. Ang pilot sa eroplano, ang piloto sa eroplano, ang kapitan, akong papa. See? Magkinaunsa man ang kalibutan mga igsuon og mag-ulan na unya nig nuclear unya maglinog nagtag 8.8 magnitude mga igsuon. Kuyog-kuyog rakas linog ug nay buak hawa diha kay maunlod ka. Kuyog-kuyog rakas linog nya nagbagyo nya ano-ano na po kas hangin nya niulan na po magbasa-basa na po ka nya init na po nagpainit na itom na po ka and then ang mga tawo ingon na unsa man na siya nganong man na siya naadlok nganong wala man siya nabalaka kalma ra jud na siya di na pareha ato mga Kristohanos one way nga mga ratulon kayo grabe ka siya ka kalma unya giduol siya kay pangutana unsa day mo sikreto ingon din siya ang gagunes tibok kalibutan akong papa. Hinduta nga natay ingon ana nga pagsalig si Ginoo mga igsoon. Ayaw jud kag ingon kamao kas kinabuhi. Diha pa lang sa pagsugod na pakyas na ka. Sulti nga doon na kay Dios nga nag-atiman nimo og sa tanan nga para sa imuha. Amen. Nga bisag unsaon imong likay ang babayhana, sus kamao jud nawo. Sukol nga kung mabukaw jud akong dugo makakita na niya. Nga napay dagway o nga murag palwa sa ijok di gyud palwas lubi ijok gyud dagko kayo napay ilong na lago jud ko ana niya lago jud ko halali-likay jud ka pero kung kana jud kita ganas Ginoo nimo nahigog maon nimo kung siya gyud listen mga young people na pa may chance kami wala may paglaom na anak kauban na namo. Ati mane, naapa ati mane. Napay uban magreklamo. Mayon pa jud na, huy naunsa man siya kabata pa niya. Tiguwang man yang giminyuan. Di man ka siya minyo, dili. Ang tiguwang, di pod. Nganong mag-uol man ka? Nganong mangilabot man ka? Nga karon na sa ibana, napa sa papa, og lolo. Naunsa day mo? I-package na natanan. Ang mga labot mo po ka.
Sagdi na. Gusto na kag puro tiguang, puro na lang arthritis ang hisgutan. Noon sa day mo, ang ginuhura ko yung magbuot. May mga tao dyan, mga igsuon nga, balik na ta. Hain naman ang atong pagsalik. Ato na itugyan tanan sa Ginoo. Amen? Ayaw itugyan sa pare, sa pastor, o sa bisang asang relihiyon. Sila, mga nagwali sila sa pulong sa Diyos, nagtudlo sila. Pero ang tinuod nga nagatiman nato, ang tinuod nga nagbantay sa tuwan, nagpanalangin, nagprovide sa atong gikinahanglan, ang Diyos. Adto niya salig. Napayuban sig kabalakatan, wala na naglinog na. Uy, nay bagyo. Sige, kahadlok. Ngano? Og mahadlok ka, maundang ng bagyo. Unya sa imong kahadlok, mapugnan nimo ang linog. Wala kay mahimo. Salig ra sa Ginoo. Ang ato orang mahimo, mag-ampo na ta, mga igsuon. Dili nimo gunit ang kalibutan. Di kay kakabalong mo gunit sa imong panahon. Di kay kamaong mo manage sa imong 100. Salig na sa Ginoo tanan. Og naay pabuhat si Lord ato lang buhaton. Eh si Lord ay bahala tanan. Di kay sige kagka-problema, naglinog na, mahal na ang krudo. Di, kabalo ba mo doon mga taong na problema, what if mahurot ang krudo? 1,000, di after 1,000 years or 100 years, hurot na ang krudo. Pero dito Miss Korea, ang among gisakyan, mga igsuon, high-end siya nga sakyanan, 3 modes siya, EcoSport, naa siya smart, o naa siya self, kanang, sa tawag na, EcoDrive. Kabalo mo, gas niya, hangin. LPG ba? LPG siya. Daghan kayo dito, wala may LPG diri sa tuang sakyanan kadaghan. So, og mahurot ng oil, hangin na pod. Nya mahurot ng hangin, solar. Kabantay mo, isaksak na lang ron nga mga sakyanan. Nya kay mo nga na pod, oy bayad nag-tax nang nay mga solar nawa nagipanag-iyan as Meralco ang adlaw. Grabe naman na sila, oy. Di mo mubayad og tax, palungo na mo ang adlaw, grauna gyud. Mura man gyapon, sige tagbayad og tax, wa man ta ma-enjoy. Pati na lang mangihi ka, bayad og 2 tax. Kung magpagawas ka gugaw, bayad og 10 nga tax. Dubli-dubli naman gani ning atong tax. Musalig na lang kita sa Ginoo, wala. Tugyan na nas Ginoo tanan. Uyoga nas imong tapat, inagigutom na ka, mamauli na ta, pero itugyan sa Ginoo tanan. Dali sulti Casting all your care upon Him, for He cares for you. Walay nangumusta nimo, natinga ka nga di ka kumustahon, ayaw ka tinga nang umusta na nas uban na unsa day ka. Kung wala na siya nag-care na ako, anong i-care man kaniyang naman siya laing gi-care. No, sabta na lang good. Ari na lang ka sa Ginoo. Na lang, dili na lang, ari gyud ka sa Ginoo. Kay atimanon gyud ka sa Dios. Amen. Ampingan gyud ka sa Ginoo, panalanginan gyud ka. Yang uban, dili na nako pa eskwelahan akong anak, kay basig na mamusil atong eskwelahan. Itugyan na sa Ginoo. Lord, salamat Ginoo nga akong anak, di gyud to maigo. Ug naay magpusi Lord, salamat Lord. Nga akong anak matiming nga nag-CR siya. Bali pa mo daghan mga advance kay maguna-una kinabuhi Ginoo mo nagbot tugyan na sa Ginoo tanan. Manindog ta mga igsoon. Tindog tang tanan, na magtapos ta. O niya, sa itong pagpanindog, ato ipaubos sa itong kasing-kasing. Let's bow our head, let's close our eyes. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang pinakatag-iya sa among kinabuhi, dili kami o ang among pamilya minahal, kundi ikaw o Ginoo. Kung kami nag-atiman sa among mga minahal, mas labaw pa kang nag-atiman namo ug nila. Lord, sama sa mga disciple, Ginoo,
naami kanunay. Pero bisan pa og naami nagsimba, nangalagad, daghang mga panahon nga niduol kami sa mga pagdayeg. Pero gipangita nimo ang among pagsalig. Gipangita nimo ang among paghigugma nimo. Gipangita nimo ang among kadasig sa pagpangalagad. Gipangita nimo, O Dios, ang among kalipay sa pagpakiglakaw nimo. Pasayloa gayod kami, O Lord, nga wala namo mahupti ang imong gipangita. Karon, magpasalamat kami sa mga balod, sa mga bagyo, sa mga pagsulay, sa mga balatian, sa mga kalit nga katalagman. Nga nagtabang namo aron kami mahaduol diha kanimo, musangpit kanimo, mugtawag nimo Ginoo. Sa dihang mudungaw ka Lord sa matag usa namo ka pamilya, imong makita ang nga gikuso-kuso kami sa balod sa mga kawaladon, balod sa problema, kaguliyang. Lord, nga walay kalinaw sulod sa among mga pagpamuyo. Apan kining tanan among idangop diya kanimo, among gisangpit ka Ginoo. Pasaylo ami nga managad lang minimo kung nahami mga pagsulayg nami mga balod, nami mga problema. But salamat Lord, nga from now on, ang imong paagi mao'y among sundon, nga unahon kanamo sa kanunay, ang imong gingarian, ang imong pagkamatarong, ang tanan Lord, ikaw na'y bahala. Salamat kayo O Diyos sa tanan nga niya karon. Kisa may naakaron sa balatian, o sani ining mga adlaw, magpasalamat nimo sa kaayuhan, Ginoo. Kisa may naa dinhis kawaladon, o sani ining adlaw, magpasalamat kay ikaw maoy nag-provide. Kinsa man dinhi na hasol, broken sa kasakit, Ginoo, o sani ining mga adlaw, magpasalamat nimo kay dunay kalipay, kalinaw o pahulay. Salamat Lord nga ang tanan nga naabot sa mong kinabuhi adunay kasulbaran. Ang tanang pangutana adunay katubagan ng balatian, adunay kaayuhan ng kawaladon, adunay paghatag nimo Ginoo. Salamat Lord nga imo may panalanginan aron may mahimong panalangin. Salamat Lord nga dili kami relihiyoso but kami mga kinabuhing mangita gyud nimo, kinabuhing maningkamot gayud sa imong panabang nga magkinabuhi sa imong kabubuton. Salamat Lord nga dili relihiyon kundi tinud-anay og seryoso nga relasyon ang among maangkon diha nimo Ginoo. Ampingi baya gyud Lord ang tanan nga mga kinabuhi nga niya karon. Ang mga adlaw nga mag-abot silang kinabuhi, uban ni sila, panalipdi sila. Lord, sa among kinabuhi, bisan man sa kalayo, sa tubig, sa bagyo, unsang agion namo. Salamat Lord nga naa ka sa kanunay Ginoo, sa among pagpakiglakaw. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Before ta mo pauli mga igsoon, awitan ni nga pag-ampo,